Mga kapuso, tarungon yun ako ang istorya ning akong makauban karong buntaga kay di ni basta-basta nga boksidor. Basin masumbagan uroy ta. Bitaw, bag-uhay lang manggod siya na daog nga silver medalist sa Asian Boxing Confederation Junior and Youth Boxing Championships nga gipahigayon abroad. Ang proud kagay-anon og future boxing superstar nga si LJ Pamisa. LJ, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning mga kapuso to all viewers. Malipayong ko nga niabot ko sa akong primary na uban sa akong pamilya. Unang-una, congratulations Jay sa imong kadaogan nga nakabot sa bag-uhay lang na human nga Asian Boxing Confederation Junior and Youth Boxing Championship abroad. Kamusta ba ang imong feeling karon human nga nakadaog ka? Nga happy ko nga nilampuson ko to nga dula nga why ni kon sa mga disgrasya. During the competition, LJ, unsa ba ang dagan no sa imong hunahuna? Gibati ba ka og pressure labi pa nga ginarepresentar nimo ang atuang nasod Pilipinas? Nabati ko ka pressure pero wala na ko sa giyunaon na ko nga ma-overcome na ko akong kontra nga pagi sa lang. Curious mi Jay, unsa ba ka-intense no ang gihimo nimong training una pa man ang kompetisyon? Og pwede ba nimo ma-share kanamo ang imuhang training routines and diet? Nice one, Jay. Laon na nag-jogging gud ko tapos taminaw ko sa mga coaches na ko nga unsay ginabudlo nila sa kuha. Sparring tapos sa mga foods, sa mga prutas, paano talaga kaning respeto ay paano talaga sa pagkaon, control lang. O ampo sa Ginoo. Jay, a little background tagamay no, balik tagamay sa imong storya. Paunsa ba ka nakasulod aning industriya sa boxing? Unsa ang storya sa imong pagsugod aning nga sport? Na 7 years old ta ako nag-boxing. Tapos tungod sa kalisod sa akong pamilya, nakay-opportunity nga makain ko sa vaccine, gigrab din ako. Delikado og lisod gyud nga sport ang boxing. Apan LJ, unsa og sikinsa ba ang nahimong inspirasyon nimo nga nipadayon mangyud ka aning pangandoy nimo nga mahimong usa ka boksidor? Na akong sa Ginoo ay sa pagampo tapos person ako akong pamilya o akong uncle tapos akong igsoong nga nawala. Karon nga hinay-hinay na kang nagmalampuson LJ og for sure taas og daghan pa ka og makabot nga kalampusan. Unsa ba ang plano nimo karon sa imuhang kinabuhi? Ang karon nga mag-training ko padayon sa next dula sa World Championship para November na makakuha na akong gold nga medalya. Paulit naman ang isang yapot naman ang sa dinisa yung mga dalot kay lain naman ko rin. Jay, alang sa mga buot sa mahimong boxer no, sama nimo og magmalampuson sa napiling karera nila, aduna ba kay matambag ngadto kanila? Na sa bot maparyan ako nga boksingero. Maminaw lagi sa coaches tapos training hard tapos disiplina sa kaugalingon. Ay lang gid kaundang sa imong pangandoy nga abot. As ampo lang sa Ginoo. Alright, salamat kayo LJ Pamisa sa imong pagpaambit sa imong storya
dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power sa imong napili nga karera. Dagan salamat mga kapuso karong nananaw karong buntaga. Kini ang At Home with GMA Regional TV.